Okay, so mayong buntag Pilipinas o maayong hapon Texas. Okay, so naana ta karon igsuon sa ato ang pagbasa sa Biblia no sa Josue chapter 15, no? So before ta magpadayon, ako kang giawhag nga mag-ampot ta, no? Ako kang giawhag nga mo join sa kuha mag-ampot ta. Hallelujah, hallelujah. Dalaygo nagmahimayaon ang mga Dios. Salamat kayo Lord, niningtak na sa kahaponon o kabuntagon sa Pilipinas. Salamat Ginoo nga ikaw matinud-anon nga Dios sa among kinabuhi. Salamat Lord nga wala minimo gibiyaan Ginoo. Salamat nga dako kay mong pasensya sa among kinabuhi Lord. Nga bisan og nakasala mi kanimo Ginoo, pabalik-balik nga sala apan Lord ikaw mapanasayloon nga Dios. Nga sa dihang kami musugid sa among sala diha kanimo Lord. Ang kapasayloan sa mong sala Ginoo among maangkon. Kay ingon man ka sa 1 John 1:9 no God na if we confess our sins, you are faithful and just to forgive our sins and that you, oh God, cleanse us, Lord God, from our iniquities. So thank you Lord. You purify us. Salamat Ginoo. And Lord, I pray nga sa mga karong pagpadayon sa pagbasa sa imong pulong, I pray Ginoo imong balang espiritu mamuhat Ginoo sa among taliwala. Even katong mananaw ani nga video Lord, I pray nga ang panalangin ilaw sa mga tagamtaman Ginoo, dili lang material, dili lang physical Lord, but labaw sa tanan Ginoo, spirituhanon nga mga panalangin o God. Ug ang kalinaw Ginoo magapadayon nga magapamuhat og ilang maangkon usab in the mighty name of Jesus. Salamat Lord, Holy Spirit, we welcome you in this time. And ikaw mamuhat Lord sa mong taliwala. In Jesus name I pray. Amen. Og amen. So, igsuon kung na kay Bible, maayo siguro no nga imuha kong ubanan, no? Nanatas chapter 15, igsuon. Okay, so glory to God, no? Okay, so ingon dere, okay, so giuluhan kinig ang yuta nga gihatag kang Juda. Ang yuta nga gihatag kang Juda. Okay. So sugdan nato, no? Okay, ania ang bahin sa yuta nga nadawat sa mga panimalay sa banay ni Juda. Ang yuta misangko sa utlanan sa Edomia, sa habagatan hangtod sa kamingawan sa Sin, sa kinatumyan sa habagatan. Kining utlanan sa habagatan nagsugod sa habagatang tumoy sa patayng dagat. Verse 3, ngadto sa agianan sa Akrabim hangtod sa Sin. Gikan sa habagatan mitungas kini sa Kadesh Barnea, agi sa Ishron ngadto sa Adar. Unya miliko paingon sa Karka og mipadayon ngadto sa Asmon og misubay sa sapa sa utlanan sa Ehipto ngadto sa dagat sa Mediteraneo nga maoy katapusan sa utlanan. Okay, kini mao ang utlanan sa Juda sa habagatan. Okay, verse 5, ang utlanan sa silangan mao ang patayng dagat hangtod sa baba sa suba sa Jordan. Okay, ang utlanan sa amihanan nagsukad sa patayng dagat hangtod sa Bitogla ug may paingon sa Betaraba sa amihanan. Unya mitungas kini sa bato ni Buhan. Si Buhan anak nga lalaki ni Ruben. Unya gikan sa walog sa kasamok mitungas paingon sa Deber ug unya miliko paingon sa amihanan padulong sa Gilgal nga nagatubang sa agianan sa Adumim sa habagatang bahin sa walog. Unya miabot kini sa mga tubod sa Insimes og migula sa Enrogel og mitungas lahos sa walog ni Hinom sa habagatang bahin sa bukiran sa mga Jebosihanon. Diin nahimutang ang Jerusalem. Ang utlanan mipadayon ngadto sa tumoy sa bukid nga atbang sa walog sa Hinom sa kasadpan sa amihanang tumoy sa walog sa Rifaem. Okay. So, atong padayon no, verse 9. Gikan sa tumoy sa bukid miabot kini sa mga
tubod sa Neptua ug migula ngadto sa mga syudad duol sa bukid sa Efron. Didto miliko kini sa Baala o Kiriath-Jearim. Okay, verse 10, diin milibot kini sa kasadpan sa Baala, paingon sa kabungturan sa Idumea. Okay, Idumea, no? Og mipadayon ngadto sa amihanang bahin sa bukid sa Jarim. Okay, o Kishlon. Okay, lugsong sa Bit-Shemesh og Silo sa Timna. Verse 11, ang utlanan mipadayon sa mga bakilid nga amihanan sa Ikron, unya miliko sa Sikron, Silo sa bukid sa Baala hangtod sa Jebneel. Ang utlanan natapos sa dagat sa Mediteraneo. Ang utlanan sa kasadpan mao ang lapyahan sa dagat sa Mediteraneo. Lapyahan na. Okay. Kini mao ang mga utlanan nga naglibot sa banay ni Juda. So mo toy area nga gihatag kang Juda, no? Okay, so padayon ta dirita sa verse 13, mo kini ang nakuha ni Caleb ang Hebron ug ang Daber. Okay. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Josue, usa ka bahin sa yuta sa katawhan sa Juda gihatag kang Caleb nga anak ni Jephunneh. Kining yuta mao ang Hebron, ang syudad ni Arba nga amahan ni Anak. Gipapahawa ni Caleb sa maong dapit ang mga kaliwat ni Anak, ang mga banay ni Sisai, Ahiman ug Talmai. Unya, giatake niya ang katawhan sa Daber, ang syudad nga nailhan kaniadto sa ngalan nga Kiriath-Sefer. Si Caleb miingon, ipaasawa ko ang akong anak nga si Aksa sa makailog sa Kiriath-Sefer. Si Othniel, ang anak nga lalaki sa igsuon ni Caleb nga si Kenash, maoy nakailog sa syudad. Busag gipaasawa ni Caleb ang iyang anak kang Othniel. Kay pag-abot ni Aksa, giagda siya ni Othniel sa pagpangayog uma sa iyang amahan. Unya miadto si Aksa kang Caleb ug sa pagkanaog niya sa iyang asno. Gipangutana siya ni Caleb kung unsay iyang tuyo. Mitubag siya, mangayo ako gasa, kay gibutang mo man ako sa dapit sa Negev. Hatagi akog mga atabay. Busa gihatag ni Caleb kaniya ang mga tubod sa kabungturan o kapatagan. So mao to ang area nga gikuha ni Caleb para sa iyang anak, no? So nakuha niya ang Daber. Okay, so verse 20, mao gitagaan kini og uluhan nga ang mga syudad sa Juda. Okay. Mao kini ang yuta nga nadawat sa mga panimalay sa banay ni Juda. Ang mga syudad sa halayong habagatan nga naangkon niya nga duol sa utlanan sa Idumea mao ang Kabsil, Ider, Gahor, Kina, Dimona, Adada, Kedesh, Hasor, Itnan, Siptilem, Bialot, Hasor Hadata, Keriot Heshron o Hasor, Amam, Sema, Mulada, Hasargada, Heshmon, Betpilet, Hazarzual, Bersiba, Bisyoltia, Baala, Jem, Esem, Eltulad, Kishel, Horma, Ziklag, Madmana, Sansana, Libaot, Silem, In, og Remon. Sa 29 ka syudad ang tanan lakip ang mga kalungsuran nga sigbit niini. Verse 33. Ang mga syudad sa kapatagan mao ang Estaol, Zora, Asna, Sanoa, Enganim, Tapua, Inam, Jarmut, Adulam, Soko, Azeka, Saaraim, Aditaim, Gedera og Geduretaim. 14 ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasigbit niini.
Okay, so verse 37. Okay, nahilakip usab ang Sanan, Hadasa, Migdalgad, Dilian, Mispi, Jektel, Lakish, Buskat, Iglon, Kabon, Lamam, Kitlis, Gederot, Bendagon, Naama, og Makida. 16 ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasigbit niini. Okay, so verse 42. Nahilakip usab ang Libna, Iter, Asan, Jepta, Asna, Nisib, Kila, Aksib, ug Marisa. Siyam ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Verse 45. Nahilakip pagayod ang Ikron ug ang mga lungsod ug balangay niini. Ug ang tanang syudad sa lungsod duol sa Asdod gikan sa Ikron hangtod sa dagat. Nahilakip usab ang Asdod ug ang Gaza ug ang ilang mga lungsod ug mga balangay hangtod sa sapa sa utlanan sa Ehipto ug sa baybayon sa dagat sa Mediteraneo. 48. Sa kabungturan nahisakop ang Samer, Jater, Soko, Dana, Kiryat Sana, Udaber, Anab, Estimo, Anim, Goshen, Hulon o Gilo. Okay. 11 ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. 52. Nahiapil usab ang Arab, Duma, Isyan, Janim, Bitapua, Afika, Humta, Kiryat Arba, o Hebron, o Sior. Siyam ka syudad lakip ang kalungsuran nga kasigbit niini. 55. Nahiapil usab ang Maun, Carmel, Sip, Juta, Jezreel, Hokdim, sa Sanoa, Kain, Gibea, ug Timna. Napulo ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Okay. 58. Nalakip ang Halul. Nahalakip ang Halul, Bitsur, Gidur, Maarat, Bat-Anot, ug Eltikon. 6 ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Verse 16. Nalakip usab ang Kiryat Baal o Kiryat Tiarim o Graba. 2 ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. 61. Didto sa kamingawan ang Bat-Araba, Midin, Sakaka, Nibsan, ang syudad sa Asin ug ang Ingadi. 6 ka syudad lakip ang mga kalungsuran nga kasikbit niini. Apan ang katawhan ni Juda wala makaabog sa mga Jebusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Nagpuyo pagihapon sila karon sa Jerusalem uban sa katawhan sa Juda. Okay, so mao kadto ang chapter 15 igsoon. So atong padayonon ang 16, no? Okay, 16. Okay, 16. So ang giuluhan kinig ang yuta nga gihatag kang Ephraim ug kang Manases. So si Ephraim ug si Manases atong nabaluan nga igsuon ni sila, anak ni Joseph, no? Anak ni Joseph. Okay, so sa chapter 16 nag-ingon verse 1, ang yuta nga gihatag ngadto sa mga kaliwat ni Jose naglakip gikan sa Jordan duol sa Jericho, sa silangan sa mga tubod sa Jericho ngadto sa kamingawan. Gikan sa Jericho miabot kini sa kabungturan hangtod sa Betel. Gikan sa Betel milahos kini sa Luz agi sa Atarot diin nagpuyo ang mga Arkehanon. Unya miabot kini sa kasadpan sa mga Haplitanon nga hangtod sa kapatagan sa Bet-Horon. Gikan didto milahos kini sa Giser hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Verse 4. Mao kini ang bahin nga nadawat sa mga banay ni Manases ug ni Ephraim, ang mga anak ni Jose, no? Kay so mao to ang first kang Manases. So ang verse 5, sa verse 5
paingon kang Ephraim na pod, no? Kang Ephraim. So, kini ang yuta sa panimalay ni Ephraim. Ang ilang utlanan sa silangan mao ang Atarotadar, hangtod sa kabungturan sa Bet-horon. Gikan didto milahos kini sa dagat sa Mediteraneo. Ang Mikmitat nahimutang sa ilang amihanan. Sa silangan ang utlanan miliko sa Taanat Silo og misaylo kini padulong sa silangan sa Janoa. Unya milugsong kini gikan sa Janoa ngadto sa Atarot og Naara. Miabot kini sa Jericho og misangko sa Jordan. Gikan sa Tapua ang utlanan mipadayon paingon sa kasadpan ngadto sa sapa sa Kana hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Okay. Mao kining yutaa ang gihatag ngadto sa mga panimalay sa banay ni Ephraim. Lakip ang mga lungsod og balangay nga gihatag ngadto sa kaliwat ni Ephraim sulod sa mga utlanan ni Manases. Apan verse 10, wala nila abuga ang mga taga-Kanaan nga nagpuyo sa Geser busa ang mga taga-Kanaan mitipon pagpuyo sa mga kaliwat ni Ephraim hangtod karon apan giulipon sila. So mao kadto ang chapter 16. Mubura kaayo, di ba? So ato sang padayonon ang verse 17. Kay murag perti pa mang gamay ra man kay ito atong nabasa, no? So maayo nga ato ang daghanon igsuon. Kay kumbaga mura ni siya kuan ba kanang eat all you can, no? Eat all you can, di ba? Kung naay party, eat all you can. So hangtod kanus kaganahan kaon diha. So ing ani pod ang pulong sa Dios igsuon. Kay di ba ang pulong sa Dios mao ni ang atong espirituhanon nga pagkaon. So eat all you can ta karon, unlimited. So igsuon. So tan-aw na to kung asa ta kutob, no? Kay dako matag oras, no? So tan-aw na to asa kutob kay at least 30 minutes ang ato ang mahurot. So okay, so di na ta maglangan, no? Atong dungagan og basa ang padayonon nato ang chapter 17 sa Joshua or Josue. Okay, so giuluhan kini og Manases sa kasadpan. Manases sa kasadpan. Okay. So verse 1, tungod kay si Manases mao ang kamagulangang anak ni Jose, usa ka bahin sa yuta ang gihatag ngadto sa iyang mga banay. Si Maker nga amahan ni Gilid mao ang kamagulangang anak ni Manases. Usa siya kasundalo busa ang Gilid ug ang basan maoy gihatag kaniya. Verse 2, gihatagan usab og yuta ang nahibiling panimalay ni Manases nga mao sila Abisir, si Hilek, si Asriel, si Siquem, si Heper og si Simeda. Mao kini ang mga anak nga lalaki ni Manases nga anak ni Jose. Sila ang mga pangulo sa mga panimalay. Si Selofihad, anak ni Heper, nga anak ni Giled, nga anak ni Maker, nga anak ni Manases, walay mga anak nga lalaki, kundili mga babay lamang. Nga mao sila Maala, Noa, Higla, Milka, og Tersa. Nangadto sila kang Eliasar, ang pari, og kang Josue, nga anak ni Nun, og sa mga pangulo og moingon. Ang Ginoo nagsugo kang Moises sa paghatag kanamo og sa among mga paryente nga lalaki og bisan sa yuta. Busa sumala sa sugo sa Ginoo sila ug ang mga igsuong lalaki sa ilang amahan gipanghatagan og yuta. Busa dugang sa Gilid ug sa basan sa tabok sa Jordan si Manases nakadawat og napulo ka bahin sanglit ang mga kaliwat niyang babae og mga lalaki na bahinan man og yuta. Ang Gilid gihatag ngadto sa ubang kaliwat ni Manases. Okay, so verse 7. Ang yuta sa Manases nagsukad sa Aser hangtod sa Mikmitat. Sa silangan sa Sikim, ang utlanan miabot sa habagatan sa yuta sa Intapua. So si Manases maoy tag-iya sa yuta sa Tapua, apan ang lungsod sa Tapua nga nahimutang sa utlanan
ila sa mga kaliwat ni Ephraim. Ang utlanan midulhog sa sapa sa kana. Ang mga syudad sa kahabagatan sa sapa iya sa Ephraim, bisan tuod na hilakip sila sa mga syudad ni Manases. Ang utlanan ni Manases misubay sa amihanang dapit sa sapa sa dagat sa Mediteraneo. Ang kayutaan ni Ephraim didto sa habagatan ug ang kang Manases sa amihanan ug ang dagat sa Mediteraneo mao ang utlanan nila. Ang ilang yuta miabot sa Aser sa amihanang kasadpan ug sa Isakar sa amihanang silangan. Sulod sa yuta ni Isakar ug ni Aser, iya ni Manases ang Bitsan ug ang naglibot nga kalungsuran, ingon man ang katawhan sa Jibleam, sa Dor ang syudad sa baybayon, sa Indor, sa Taanak, sa Megiddo ug sa kasikbit nga kalungsuran. Apan ang katawhan ni Manases wala makaabog sa mga lumulupyo ni adtong mga syudara. Busa nagpuyo didto uban kanila ang mga taga-Kanaan. Bisan sa ligon na ang mga Israelita, wala gayud nila mahurot pag-abot ang mga taga-Kanaan, apan sila giulipon nila. Okay. So verse 14, mao kini ang Ephraim ug ang kasagpang Manases nagpuyo o naghangyo og dugang nga yuta. Okay. So verse 14, padayonon nato igsoon, no? Dapat tay oras. Ang mga kaliwat ni Jose miingon kang Josue, nganong gamay ramang bahin sa yuta ang imong gihatag kanamo? Daghan kami kaayo tungod kay gipanalanginan man kami sa Ginoo. Si Josue mitubag, kung daghan kamo kaayo o gamay rak alang kaninyo ang kabungturan sa Ephraim, pangadto kamo sa kaalasangan o paghawan kamog dapit alang kaninyo sa yuta sa mga Perisihanon o mga Repaihanon. Verse 16, ang mga kaliwat ni Jose miingon, ang kabungturan dili paigo kanamo, apan ang mga taga-Kanaan sa kapatagan adunay mga karwahi nga puthaw. Okay. Ang mga taga-Kanaan sa Bitsan ug sa kasikbit nga kalungsuran nagbaton usab niini, ingon man ang ana asawalog sa Jezreel. Giingnan ni Josue ang mga banay ni Ephraim ug ni Manases. Daghan kamo kaayo og gamhanan, busa dili kay usara kabahin ang inyo. Mainyo ang kabungturan, bisan kun lasang kini, mahinluan ninyo kini og mapanag-iya hangtod ang kinatumyan niini. Abugan ninyo ang mga Kanaanhon bisag may mga karway sila nga mga puthaw o bisan og lig-on sila nga katawhan. So mao kato igsuon ang chapter 17, no? So atong nahuman ang 15, 16 og 17. So sa sunod na pud nga higayon magpadayon igsuon. Daghang salamat nga hangtod karon naa ikaw diha nagpadayon og paminaw sa pulong sa Dios, dalaygon natong buhi nga Dios. So igsuon, daghang salamat. Kita na pud ta sunod.